Hello! This time, atong isgutan ang barangay si Abo. Gitawag kining barangay sa una isip sitio Buongon, tungod kay napuno og mga punuan sa Buongon ining lugara. Niadtong panahon sa mga Espanyol, adunay magtiayon nga namuyo nga gipanganlag ang Ponyo Centino ug si Rosella Ermita. Ug aduna sila'y pinalanggang iro nga ginganlag Abo, tungod kay nahilig kining magpinuyo duol sa abuhan. Usa ka adlaw niana, adunay usa ka Espanyol ang nanuktok sa ilang pultahan. Nangutana ang Espanyol sa babae. Unsay pangalan ni ining lugara? Nasuko ang iro, tungod kay nakita siya wala mailhi sa balay. Naikod ang tag-iya sa balay. Ang iyang gibuhat, iyang giabog ang iro. Ingon siya, Sí, Abu. Sí, sí, Abu. Sí, Abu. ug miingon ang Espanyol. Ha? Si Abo. Muchas gracias. Kumao kini ang hinungdan nganong gipanganlan ang maong lugar isip barangay si Abo. Na-enjoy ba nimo ang